Sa'yo sakit akong nahibawan. Pasensya na ko valid hangtod sa katiguangan. Pero iyahanggon na murag visa sa Japan. Tunong kabulan mo man na ang kontratahan. Kung saan na lang, wala na yung yuwal. Ako'y nagpabilin, ikaw murag seasonal. Why? Wala ko kasabot. Manuyang kong madali ra mahurot. Pasensya na ko, 10 years pa ang lifespan. Pero hanggang ma-expire na sa kalit lang. Ano imong ani, unsay problema. Dapat hanggang mapareha sa LTO sistema. Passport na ko na-extend pod ang validity. Sa 10 years makalaga pa ko bisan asa na country. Pero sa relasyon, asa ko mo apply. Ano wala man ki-extend ang validity sa love life. Tatay, tigong nang luot ko nimo ang lisensya. Imo na-extend pero gugmaon o gihimo. Kriminal wala ko'y violation. Pero nga ang love life wala nimo gihimoan og extension. Lisensya na ko valid pa hangtod 2035. Pero iyahang gugma invalid na sa March 5. Matod sa LTO ako'y tinuod nga lisensyado. Pero siya di sure murag kolorong ang gugma kanako. Takipama